Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Pwede yung nga akong mga ma-follow up sa kahimtang karon ni mamatan siyang dito. Ang inam yung duha ka cellphone ang dili makontak. Unsay buot ipasabot din eh. Unsa man. Ginoo ko. Dili ko gustong maghuna-huna o dili maayo. Dili. Utang po, Jake. Tabangan na to si Sir Franz. Nanginahanglan siya na to. Yes, Miss Rian. Ako nang gihimo. O nara ko. Sultihan ako kung usay ko baton. Thank you, Jake. Kadiyo ta, may nag-message. Si Sir Franz. Sige. Bayad lang. O atiwan na lang message si Sir Francis mo. Jake, Don't worry, Miss. Okay na. Kana kay nag-message siya ni mo. Importante ka. Tagsama siyang mag-message, di ba? oo. Nagkinanglan si Sir Francis to. Thank you, Jake. Bye, Miss. Magsulti lang niya tag-usap. Maybe dito sa office ko na free time na to. Okay, Miss. Bye. Bye. Basahan ako ang message ni Sir Franz. Oh, mahimo ba ko nung matawag? Oh, nga nung dili. Ako nalang mo tawag niya din sa messenger. Hello, Miss Rian? Ikaw may nanoon mo nanawag. Dispensa, ha? Basin o nakadisturbo ko. Wa ka makadisturbo, Sir Franz. No worries. Salamat. Nag-message ko nimo, miss, nga mutawag sa rason nga gusto tanan ko nga mangutana kung mahimo na mga file ko og leave ug mapuhon. Kana kung pwede. Oh, nga nung dili good pwede, Sir Franz. Okay raman good. Dili man pud ako mo approve, ana. Ang ato man gyud nga labaw, di ba? Yes, miss. Nga ko nga nag-inquire lang pud ko. Daghan na batag shipment ron nga week. Dili ko gusto nga maka-apektar o maka-delay noon ini. Nakasabot ko nimo, sir. But, okay ra ba kung mag-ask ko nimo kung unsay reason? Nga buot kang mo-file og leave? May gipamatik ka ba or just personal? Nakahisgot ako nimo bahin ini, miss, nga buot kong muli sa amo. Bisan lang tingali sa makadiyot ba? Kaysa akong hunahuna, may mga importante tingali kong butang nga angayan nga susihon dito. Labi na gyud sa akong pamilya dito. Sa akong asawa o mga anak. Yes. Nakasabot ko, sir. But okay ra ba kung ado na lang ta sa office magsulti ugma? I-consult sa minako sa ato mga labaw, Sir Franz. Okay, miss. O, salamat kayo. Gusto lagi gid siyang mupaulit sa ila, Miss Rian. Yes, Jake. O maginaotan ta nga kung madayon siya paulit sa ila. Okay lang tanan. O nga nasayo pa ta sa itong mga hula-hula. Maayo ta, Jake. Kay luoy kaayo sa Sir Franz kung sipa ko. Di na ko malagway si Sir Franz, Miss Rian. Kung magpaulit siya sa ila. Nga may dili maayo siyang may bawaan sa iyang pag-adto. Iampo na to si Sir Franz, Jake, please. Way problema, Miss Rian.
Kay sa maras sa kamatuod kong amahan ng akong pagtatari, Sir Franz. Maayo gid kayo ang disposition ni Sir Franz sa company. Dili lang ako. Even sa iyang mga subordinates. Silang tanan. Even ang atong mga bosses. Nagka-admire yun ni Sir Franz. Correct. Correct juga, Miss We Ria. hope and pray na lang tingali, Jake. Ngahugaw ra ang atong una in relation sa iyang family dito. Particularly sa iyang wife. Magkasab lang hinuon ta. Bitaw, kasalan ta. Pero, kumo naman ko na sa mga magtiayon ang mga pahitabo yung anak. Basta malayo na ang partner sa iyang partner. Naging mga temptation. Sorry, Corina. Gidaog lagi ko sa kong debate dali mo. Gibati o kahakog sa unod. Hayop ka, Greggy. Wa na sama ni mo kahayop. Oo, hayop ko. Kung ikaw mo'y nakapahimo na ko nga hayop. Nabuang ka na gid, Greggy. Ako pa imong basulon sa imong pagkamaniak. Kasakit ba ni mo manulti, Corina? Gisakitan ka nga gitawag ko ikaw og manyak. Kay ingon ka ni anak kahangol. Dili ba? Okay. Bisag kung sa pahimong ingana ko. Atong duwaton. Kay nakasa ko nimo. Nakasa ko ni Francine ni mong bana ug suod ko kayong higala. Kay ako siyang gibudhian. Salaktod, giguba ko ang iyang kainosente ug pagsalig nako. Maayo ka lang musulti, anak. Napanwa kay balatian. Huwag ka maghuna-huna sa pagbati sa uban. Ang imura ko galingon ang imong gihuna-huna. Ang imura kahangol ug kamaniak. Sige. Sige, hagita pagyug ko. Hagita pa ko. Palaguta pagyug ko. Huwag kay kaluoy. Bisan dili na lang unta nga rin ako. Bisan dili na lang unta ni Francine. Nga dako kayo ang pagsalig nimo. Pansako na lang untang mga anak. Ni Dudut ug Miles nga imong nailad ug nabutaan sa imong pagpatuo kanila nga tarong ka nga normal ka, Greggy. Corina, Hait kay siyang tinanawan ako ug dili ko makaharong. Palarga na kining imong auto. Mobalik ako sa ospital. Nagkinahanglan si Mama Tansyang sa ako pag-atiman. kuning nung teka nga unya nakita mamiyag din eh. Ug bubalik sa ospital. Humanini. Huwag ko matagbo rin ko rin. Tagbawa ko. Tagbawa ko. Kapiin naman lang, kuya. Wa pa mangkit manawag si mama. Noon siya manis mama eh. Sino'y apyot sab. Ingon siya nga manawag siya nato aron nga paybaon tag noon siya naslula dito sa ospital nga iyang gibalhinon. Bitaw, hambugiroon man yun nas apyot, kuya. But-buton. Butbuton jud. Ayaw! Diyos Kibay! Ala, Hindi, Miles! sinishoot, kuya. Miles! T-shirt! Tayo noy! Ay! You're correct. Correct yung kanil, Miles, ha? Abot-boto lang kayo sa apyo, eh. Huh? Nagsalig kay kwartahan ng niyang among si Tito Gregel niyo. Ya, hadar bagyo ko. Nan siya ka dyan noy. Nga nagul kayo ng kano. Ah, ngayon kayo ka na. Minam, ha? Oh, Dutski boy, Miles, minam mo. Ha? Minaw, okay. Oh, minaw, minaw. Inami. Minam mo? Pero, ayaw na lang na i-shoot. Kay parehas man mo. Parinte baya mo. Sa! Si Parinte! Uwi ako'y Parinte hangga, oy. Bugiro, butbuton. Kung unsa sino'y apyot, mausad ka na i-shoot. Kay parinte lagi mo. Ah! Kay parinti kita mo si naiapyot t-shirt. Hala ka na, Dudot. Hala ka na. Nanugod, ha?
Si Miles ginagsulti na. Kulinting taon. Dili ka mangutana na shoot kung nga nung pariente mo. Ha? Kay nga naman ko na, be? Kay nga no? Hmm. Ang, paminawa ha? Yeah. Iyot. Ish, iyot. Oh, Ah. siyot. Pariente lagi dyan mo. Sa balik ka pariente na ni Miles. Ha? Apyot. Isyot. Sa ka pariente na. Ha? Ang shoot di ay og piyot. Shoot piyot. Ah. Di ba parehas og tumoy? Shoot piyot. Nya, nya. Ano na pariente mo? Oh, yut, yut. Ako ay pagkaway raro, Miles. Ay, Yut, wag yung yut. kay raro. Ito na. Sipon. Yut, yut. Ay. Ano? Cellphone ako nga gi-charge. May ring. Ang ako mong gudrong cellphone. Aw, Kay gi-off man to nimo imo. aw. Nga nag-charge ka. Maudi Ang ay. ako kay gi-on man daan. Kay basig magtawag og balik si Papa Francis. Naghanap yung istorya, Miles. Ay, napakay-shot! Piyot! Yut, yut. Sige. Kumbaga ka yung dito ang cellphone, be. Ay mo si tabi na. Kapag si Papa Francis ito ninyo. Wa gid manawag si mama ninyo hangtod ron. Kunon sana'y balita ni Lula ninyo Tansyang. Gabi naman. Why, jud po. Nambutan ng mama pa we. Dudot, Miles. Ano pa? Apa? May importante lang kong ipangutana ninyo duha. Andiyan man pa? Sama na pa. Kumusta man si Tito Gregi ninyo diha? Ug ni mama ninyo ko rin, Ha? Andiyan pa? Ako kasabot. Kasabta ko pa. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!